Maayong Domingo kay Nol lagi. Maayong Domingo. Good Sunday sa tanan. Ah, ay kay Ma'am Rogie Pale dahil sa kuan. Nakaduaw lagi ka sa atong live, ma'am. Mm, dali lang lagi sa. Good morning. Shout out kay Ma'am Risa Palangka, kay Ma'am Esther Lanoy Candia, kay Ma'am Sandy G. Naka-timing daw si Ma'am Ruby sa atong kuan live. Nagkuan na guys kay Sunday magudron sa sayo. Sayuhan nato kay dagan ka dagan tag dagan tag events ba. Ay salamat kay ka Ma'am ni Nasis Abet. Ma'am, kabalo ka sa akong messenger, sa akong profile FB account ba kabalo ka? Ipabarangay ako. Shout out kay Mon Ponce. Good morning Sir Noel Makabaya. Oy, naot nga makadaog kita. So ang atong combination guys, ang atong combination karon is 2 p.m. and 5 p.m. lang ha. Update ko niya 9 p.m. Lahi ang atong numero guys, duha ra ka to combinations lang guys ha. Kadayon pa. Kini kay naka-timing na sad ko sa live agoy daog siguro. Daog chance gid kayo guys. Tako kay chance gid. Ay sorry gid kayo Ma'am Marian. Kuan ma'am katong agi na busy magud ko ba? Then kano sa last natong live 9 pagod to nya 12 na ta so mga 3 days na day no. Dali ra kayong panahon wala ko nagdahom sa akong kabisi uy tulok adlaw na di ay. Magtulok adlaw na ta wala naka-live no wala ka update sa atong kuan ba. So kaingon ko nga hala dali ra gid kay ang panahon ay. Sir Ponce, lami kay magubog-ubog kay Domingo ba? Wait, mabay tayo kay trabaho bitaw. Do? Shout out kay Ma'am Esther Lanoy. Sir Lab na ko'y maintain ba? Ako lang i-ask ni Ma'am naa ba ni Chan 603. Naa ma'am. Naa. Kay naay coming 63. 63 lagi na siya coming pero lahi akong ihata nga dili kuan kay kini magud akong murag waiting gid na ako ba. So palihog daw kog tabang daw sa share guys. Ano to si Ma'am ni Nasis? Ma'am, kablo ka sa akong profile FB. PM daw ma'am. Sa messenger. Ang ato na yung numero karon guys. Kini guys oh. Ang atong numero karon ba? Na ako'y pairing. Waiting ni siya nga pairing ha. Mm, ang atong waiting katong 97 kay sayang kay ba no? Sus nagagahapon pagka 9 PM ko balikon gyud ang 795. Atay nag-slide gyapon balik gid ang resulta no. Sayang kaayo gid. So congrats sa 79 no. So kini na pod dinhi na pod ta sa uh, uh, kining 79 pair dan na mangod ni. So mali lang gid atong naparis no pero congrats gyapon sa nakaparis. So para na sa uban nga grabe gid tong uban so sa kabarko gid no. Wa gid naluoy og congrats. No, wag siya naluoy og congrats sa iyang viewers guys. Gat nag-post siya 30 ka buok tapos nag-live pa gid siya lahi pa gid nga live ang numero sa live. Nya pag result balik congrats gyapon. Grabe gid kayo wag gid naluoy sa viewers do. Kini ato muda ato balag gagmay tag viewers basta kay mudaog lang guys no.
Kini na pod waiting guys oh. Waiting, no? Kini dayon 5-2, 5-3 pair. Waiting gyapon ni. So kini siya katawag gud si Ma'am Sandy G, no? Grabe gid. Kagahapon na topic dito speakers GC. Nagpost siya 30 ka numero pang on the spot niya no. Nya walay ni igo gid nga result kagahapon pang on the spot 30 ka bok. Nag-live pagid lahi pagid nga numero ang ipangatag na pod sa live. Naay pare-pareha, naapoy uban lahi pod. So murag malipat ka ba kay maora man siguro niyang gihatag sa iyang gi-post niya. Lahi na po naapoy uban nga lahi ba. So, pag result sa 793, congrats gyapon naa daw 793. Congrats na nakabalik gagahapon. Yeah, 30 na to kabuk. Sus, a total of mga 70 ka numero na pa ipahabol. No? Sus, makagaba. Abi, sa wala oy. Wala tag scam. Wala tag na labaw pa na scaman na ang mutuot no? Ato ang magani nga ginagbar kayo. Hindi na kita magdagan-dagan ng numero kay dakop-dakop para man ang kwan good. Sa tinuod nga pag-istorya guys, ang swerte race patsambahay ra gid. Ug the more kay kagdagan kag gitayaan, more chances of winning lagi pero no naon nimo nga ang numero tsambar gid. So bisag unsa pa nakadaghan imong numero, ang daog nimo ana guys gamay ra. So diri tas ginagmay ra tang numero kay ug muigo gid. Hapsay gid no. Ana man na. Post note. Mabuslot gyud kay ang imong itaya karon wala nagi pangunya kay tungod sa kadagan nga numero gihatag guys no. Naay naghatag ba katawa imot gid ko di shout out na lang gid sa imo sir dagan gid kay followers no pero nakuan ko ba kay inana day sus inana ra yung sikreto ba no. Congrats lang gid perminti guys mao gid day. So dili mo kay mo nga di mo na tinuod gud minuang man ang inana dili siguro siya tayador no kita certified sogarol tayador ba gid da dili man na inana. So para sa ako lang ha o gusto gid makabawi focus gagmay lang ang numero ana maintain pag mo shoot oy ayahay no ana kontra sa dagan kay kag numero taya ka karon pag hindi daog okay kay nakabawi-bawi kag gamay ang problema og napildi wala na og paabot-abot ka sa sunod sweldo niyo. Buslot na wala lang yun kay taya ka karon tinagana kay gihatag sa numero no gitayaan ni example gitayaan ni mo tanan unya ang imong budget wala na pangunya ni gawas on pag mga gabi lugar ni gawas sa numero congrats gyapon siya ang bahaw gi congrats gyapon nako no dili man na inana oy sa una way back 2016 2017 og og i-post nimo sa Facebook guys sa una wala pa YT sa mga monetization na wala pa na nauso no mag-post kag dagan kag numero dili ginapansinon kay ngano pagkana mo lang oy dagana oy dili na scroll up so maningkamot gid ang tinuod nga mga sharer bitaw guys naa adto nga mga year sa una gikan sa 2016 2017 2018 kana makita nimo dia ang mga tagduwa ra ka combination pinakataas tulo napay uban isa nya manglusot pa gyud so klaro kayo gid ang daog no. Ang daog sa mga tao, ang comment, uy, ni daog yun, ana ba? Dili bitaw ingon nga, uy, congrats. Pagtanaw nimo sa post kay, ay, mali ang na-pick, ay, ana ba? Mana bitaw, ang intention manggod nimo, ang intention nila is ang views, dili ang pagpadaog sa members ba, no? So, nawala na ang aim nga makapadaog. Ang ilan na lang is ang views. So, lahi sa una og karon. So, mao man na ang trend karon, so sabay lang gid sa uso matod pa nila guys pero ang atong aim diri guys nga mudaog mo kana mo na mas happy gid no mao gini happy gid nga bitong klaro nga daog gid ana ba di bitaw ingon nga uy congrats makaingon na tawo asa may congrats adto ana ba no lisod kaayo ba no. So Jacqueline, shout out kay Ma'am Jacqueline Generalaw. Ma'am kining naglisod man ko tag kuan diri ba nya naabi ako sa Facebook. So comment ma'am, comment daw sa Facebook. Ay kuan atong tan-awon nato ba sa ato para ma-add nato sa GC kay naman sa Messenger good. So diri man gud lay mangud ang mga account balay ang account sa uban sa
Maora ang gamit. Sige ma'am, try na ako ma'am ha. And then kuan guys, kini siya atong number karon. Oy, kadali lang gid kay ha kwantag kuan ha kini combination. Kani atong gi-post na ako gi-post dito sa kuan ba sa akong Facebook wall bitaw. So na ako gi-post ito nga 412 ug 53 523. So para sa ako gyud naa gyud. Shout out ko kay kuan kini kang langga ni Sneezy kini butan gyud gyud sus. Mga GC bitaw namo sus. Kuan gina sila ako yung mga barkada kasi silang Madam Ivory Bulawan. Max kinakuan nga shout out na Las Vegas daw karon. Namusta siguro tug kuan casino dito. Kina Sir Jerome, kina Ma'am Rosian, kina sa pa na dito silang Arkel, ako mga barkada guys, sila Ma'am Lu, sila Sir Jeffrey, sila mo na mga pangpatanggal stress ba. So naabot tay mga kanang kuno kanang bitang stress na kita kay pusoy slide ang numero at least malipay ta ba no. Makatag og kuan sa ato ang motivation sa atong life. Yes ma'am. Ga-focus ko sa 975 jud mo sir pero laban Japon. Gani no. Nakaingon ba ako? Napa ba gyapon chance guys nga mogawas si 975. Kay man siya gitawag nga rest back ba. So naay ang pattern sa digit mo na is naay siya at least 3 times nga mugawasay ang mga pairing. So na siya rest back no sa 9s pero possible na delayed pa na siya guys. So bihira ra gid kayo na siya magsunod. So naa pa na siya possible nga delayed deletion. So possible siya mag-delete pila ka draws. So possible pa ba siya naa pa ba nakit-an ba nako na pa may gapon kay ang waiting man gud adto is ang 59 man gud nga pairing guys no. So naa pa gid siguro siya 59 kay na siya 59 kay kuan man na ang nakita na ako adto is 5979 man to. So abi na kog 795. So nagawas man ang 79. So naa pa gid siya 59. So possible nga basin 597 no. Pwede 679 pwede. Pwede. Kay number man ang na ako na good. Ang ako na number ba itong iagi kay kuan ba to 795 796 ba to no. Ang ko number tong iagi. So nawad-an ko siya sa iya og kuan kay kuan. Nawad-an ko sa iya og ba kay tungod sa paggawas sa 793. So gitanaw na ako napa siya possibility pero ang ako yung kuan bitaw kanang ang instinct na nga nakuhaan bitaw ang akong murag asa ni ang akong ang unsa tawagan gani ang akong kumpiyansa ba nga mugawasay siya. So murag nakuan-kuan kay nigawas naman gud ang 793. So nakuan-kuan siya. So dili lang ako focus sa 43 41 o 53 kay tanaw na ako murag mahit pagid na ako siya gid. So nice ba nice siya nga combination kay dako kay chance nga mo daog guys. So ug naa mo ikaparis guys ha. Every 2 PM draw naa gani mo ikaparis aning 41. Nindot ti mo siya nga maintain. Naa kay ikaparis. Istingi gid every 2 PM draw. Naa kay maintain, na kay damgo, na hinatag sa imo nga hearing, ana ba? Every 2 PM draw. Dakog chance. Og apil ning 5-3 guys. Dako gyapon kay chance gyud nga na siya buhagbong sa 2 PM draw. No? So every 2 PM every 2 PM draw ra gid siya guys. So pero karon basin manggod siya naa siya ko ano possible siya mo ambak sa 5 PM. So pwede siya 2 PM 5 PM pero ang best ani naa diri sa 2 PM every 2 PM gyud. So kini sa every 2 PM guys ako gabagdok sa akong numero kay gamay ra man atong numero no. Dili ta makakuan og kuan ba kining pinadagan kay numero bitaw. Grabe matok-an man sad na oy no. At least kani ato may ra numero og muigo klaro gid nga igo no. Klaro gid nga daog. So ana. So ang atong 4-1 nga pairing guys kato ra gyapon nasa post pero akong iingon karon guys ang asa gid ang best. So
Dinita sa kining 412. Wala ko'y klaro nga panarget ani guys. So diretso nato siya garambol. Wala ko'y kuan sa iyang best nga panarget ani, dili kay ko kaingon ug unsay possible target ani, no? And then diri sa 53 kato na si 5 possible target ani, balik ang pwesto. So 532. Diri ta sa Rumble. Rumble diretso dipinsa diretso Rumble. Kay dagan kay moingon og nabalihan, no? So pwede siya tumano ni target kini, pwede. So ang 532 possible kini siya nga plaster, no? So dakong chance kana nga plaster ang mugawas. So mubalik. So defense dayon ni ang kuan guys kining Ram. Ay gid kuan kay kana na lang gyud niya. Nabita na nakita bitaw na ako sa una, na ako nakita ba. Nangay siyang numbers ako sa chat. Sir, tagay kong numero survey. Tagana ko siyang number. So ang akong gihatag nga number isa ra ka buok. Kini ma'am. Asa ni sir maintain? Tayayon na karon ma'am taman ugma ana ko sa iya. So gitayaan niya. So pag alas 5 ni gawas ang akong number nga isa ka buok. So ang iyang gipakita nga resibo ana siya, sir sorry kay wala ako karambol ana siya. Ako okay lang ma'am kinapa man gipakita niya ang resibo guys. Ang iyang gitayaan nga numero 10 ka buok. Ang ako isa. Nakoy gihatag siya nga isa. Iyang gitayaan 10 ka buok. Then ang 9 ka buok, ang upat ka numero nga ang upat ka number apil lang ako gitarget ang unom ka numero gipang rambol ya, target rambol ako unom. Nya akong gihatag nga isa ka buok, wa gid girambol. So nakaingi ko okay kana lagi ko nga so saya nga ma'am isarot ako ta number niya ngano ang kanang unom pa mga kabuk imong girambol nga daog naman ta siya lagi saya sayang gid kaysa napulo kabuk ako nga okay nakaingon na po ko sayang gid kaingon ko ba no. So much better gid ako dili na gid ko gusto nga sayang manggod gamay para sa ako garambol gid ko kay akong number manggod ginagmay ra. So ako priority gid ako na ang rambol kay dili man ta maprayo gid nato ang rambol guys kay gamay ra man ang number, no? Dili naman ta ingon anang daghan kayo nya magpuliki pud ang rambol ana. So shout out kay Sir Ferdinand Hermosela, kay Salve Corambao 69 daw murag lamion. Okay lang ga. And then kuan guys kining ato ra gid ha. Ayaw gid na siya kalimti every 2 PM draw. So don't forget yun guys ha. Kana ra gyud what sinyas dayon ta karon kuan guys kanang og mugawas no. Og mugawas gani siya sa kuan tan-aw nato guys kay ayaw gyud kalimti gid na. Sus kalimti yung uyab ayaw lang gid ang atong number. Gusto mo daog listingan nato dako kay chance no. Dako kay chance as in. So naa siya possibility nga dako kay siya duol sa kadaugan dili ka na ingon tagna nang bidaw no. May man dagan kay numero ambot asay mo gawas ana. So lisod kayo. So dire sa ato makaingon to nga diya gid focus no. Kay duara may paingnan pusoy daog ug mudaog at least duol sa kadaugan no. Kana lang guys, and then salamat kayo sa mga nag-share sa atong mga live videos guys. 537 pwede siya 537 no. Ug mo slide ang akong number kay una-una nimo ang akong gihatag 53 nga pairing tapos isa ra ka book akong gihatag. So kana gid pankuan gid na ako agad nga kuan kining ang aim gid na ako guys nga mudaog mo no. Ug sa uban pabitaw na moingon 53 all. Mo ana man ang uban. All. Mo ana man ang uban. Pag mugawas dayon to ang 41 nga bisag unsa nga kuan. Oy, congrats daog balato din guys. GCash guys ana. Ano, lisod kayo, lisod. Kuno naon daw nimo gi-all nimo na tanan no. Diyos ko. Unsaon man na nimo? Ang nagtaya kay nagdaginot ra pod nang gusto managi no lisod kayo. O kalimti ang bana ayaw ang numero kay ang bana bira ray bana nga mohatag ng kwarta no.
So ang swertres mohatag mo na kwartag mo daog ka. Ana na siya. So dili na ako mag-all 5-3 pairing waiting mo congrats ko og naimo daog pero dili ko mo dili ko mo claim sa akong self nga og mi-slide ako number di ko maoy congrats ana. Mo congrats ako na sa tama nakaparis inana na siya guys no. Be honest lang kita, honest lang gyud. Kay na maginay kapalit ang kabuutan guys ang kamaayo nga tao nato no na ginay kapalit na ginay sukli puhon nga umaabot nga madawatan. So ana lang. So thank you kayo sa mga nag share sa atong video sa nagkuan guys nag-participate sa atong live then hinaut mo daog tang tanan karong adlaw then plano na ako mag-update unya sa 9 PM kay kuan man kini atong number is 2 PM and 5 PM lang karon so plano ko update ko unya sa 9 PM then salamat kay sa tanan and God bless us all. Happy Sunday guys.